So karon mga ka-listeners, ang inyong mabati nga drama mao ang matagtakdol sa buwan sa, no? Ang Hudas Rodinto atong isunod. So, di na ta maglangan kay aron ninyo nang masugdan, no? Kay taas-taas pag absunon gamay mga kuan na siguro. Nakalimot na mo ko yun. Ay! Pagsibin na ba ito? Pagsibin. Basta. Sugda na ito ron ang sumpay sa matagtaklol sa buwan. So, di ito maglangan. Paminawan ninyo. O karon sa atong sugilanon, matagtakdol sa buwan. Teo, salamat sa imong pag-amaham ni Isabela. Wala siya pa yan ang... Teo, misaad ka nga tabangan ko nimo nga mailhal ang may patay sa kong apuhan, di ba? Oh, Pwes tabangi ko. Pangitaon nato siya karon. unsa? Maulang ka na ang makatabaw sa kong kasuko magibati karon sa iyo. Pero Isabela, maluoy ka na ko. Mura kong mamatay sa kabalaka kung mulakaw kalamin sa panahon sa kagabion. Pero kinahanglang mailhan ko ang may patay ni Lolo Ma. Ug ang akong kaugalingon ang akong himuong paon niya. Ayaw ka bala ka nang. Bantayan ko siya. Ayaw ka bala ka, Ma. Makamuuna kong manalipot sa kong kaugalingon. Ayaw kalimot at gitudluan ko ni Lolo sa paggamit sa espada o sa punyal. Babae ka, Isabela. Ayaw ka bala ka niya nang. Na akong magbantay niya. Unsa? Kung gusto niya ipaon ang iyang kaugalingon, na ako nga makaluwas niya. Pero dili normal nga tao ang inyong gipangita, Teo. Usa kini kalugo. Karon nito o ka nagyod ka dunay lobo, Ma. O ngawa anguha si Lolo. Anak, pasaylo ako. Pasaylo Saan ako. sa Ma? Unsay sa nga nahimo nimo? Ang wala ko pang suporta sa gipanulti sa imong apuhan. Mao ka na nga akong gimasulan. Unsa? Boss, nalubong naman din ang apukan ni Isabela, boss. Kapanuway! Wa nung lukatambong da. Dili mo na akong biyaan si mama ko. Tira na, boss eh. Ya, boss, ayun no, maman mo. May balik na siya sa syudad. Daghan ng trabaho din sa bahay, Bruno. Muli ka mo ban, boss? Ako sa may itong buhat to na, boss, ha? Gustong himoong bahay bakasyonan sa kong ilahan kining dapita, Bruno. Sa? Mao ka na. Busa, dako ring trabahoon. Mo ba? O may nahuna-hunaan sab ko. Sino mo na mo, boss? Maghimo og presuhan sa ilawom sa basement. What? Tinuto, boss? Prisuhan? Uy! Ano kung taon maghimo kag prisuhan sa ilaw sa basement niyo, boss? Tungod kay mangulit ta kog laing-laing matang sa ero. Sa? Nga, taguan eh! Oo! Tungod kay dunay laing breeding sa ero nga gusto na kong maangkon, Bruno. Saan na, boss? Lobo. Kung gisultihan ko pa ikaw tingali nga, tinuod ang mga lobo nga nagpuyo ining napita sa unang panahon. Lagbit o banda ni Bus si Lolo ni Bus ang mga nakaw. Ubuhi pa tingali ang taas siya hangtod karon. Ma, Pero ako ni gipanghibakak. Kaya dili ko gustong buhaton magibuhat sa mga apuhan sa iyang kabataan po. Sa diyang gimabdos na ka. unsa? Kay unsa man ang gibuhat ni Lolo, Ma? Napatay niya ang imong amahan nga gituhuan niyang natakdan sa lubo. Sa? Napriso ang imong apuhan tungod sa maong hitabo Isabela. Si Lolo ang nakapatay sa akong amahan. Mao ka na. Ang imong apuhan ang nakapatay sa imong amahan. Kanya biturok ka sa akong sabakan. Kung tinuod ba ang pagduda sa akong apuhan, Ma? Dili. Dili lubo ang imong amahan Isabela. Pero lahi siya sa uban. Di na ta mangisgot mahin sa imong amahan, mahimo. Labaw na sa imong apuhan. Gibayra na ni Lolo nimo ang pagkapatay niya sa imong amahan. Napriso na siya. Ma, Kung dili na ko gusto magunahuna pa ng mga lubo-lubo. pero unsa, Ma? Nakakita na ko globo, anak. Dinihing tapit. Unsa?
Pinusa ka makakita manang. Sa gabay pa kong bata, nakita kong usang katao nga nausap ang dagway. Nahimong lobo. Unsa? Pero, uwa ko niyon sa... Midagan si palayo na ako. Unsa? Pila kay gayon nga nakakita ka Usa nagkahigayon, Teo. Huwa ni bawa sa kong hunahuna. Unsa? Kung sabi to ko doon ay lubo. At gusto nila akong kalimtan. Para mawa na akong kahadlok ni Ini. Karon nga nahibaw na ko nga mituo ka sa dayog lobo ba. Manglakaw na mi sa sayo. Isabela, Ayaw ka bala ka manang. Bantayan ako si Isabela. Boss, ano sa man ito magpadagwar tayo mong inahan, boss? Nga, wala para ba ka nagpadido sa ninyong sa pagkuha ninyong bahay, pagpanday. Ugma, Bruno. Busa, inang ta karon. Kaya sa sunod nga mga adlaw, pulos trabaho na ang atong atubangon. Okay, okay. Uy, Ang samara sa ron, boss. Huwag naman sa ron siro, boss. dili iro, Bruno. Ha? Lubo karong maong uwang, Bruno. Lobo. Anong taon ni katawa ka dyan, boss? Ako diri, nanindog niya akong balibo nga namin sa uwang sa lubo. Dali, Bruno. Dali. Mangandam ka, dali, dali. Unsa? Dali. Uy, elisura na imong tama ron, boss. Uy, mahadlok man tayo sa mga plano, boss. Dali na. Sunod sa bahay. Kaya di kaling ikaw ang sunod nga mapakan. Musunod kay din siya. Dali na. Nga nang iaman ta sila kung karasada mo subay sayo. Para makita tabisang kinsa nga moduol nato. Nga layo pa Isabela. Nahadlo ka ba sab sa lobo sayo? Wa ko gikadlukan. Mo ba? Maayo noon. Magkatabang ka na ako sa pagpangita sa lobo. Kung pananglit, makita nimo siya karon. Unsay buhaton mo? Mamatay siya ng espada ni Lolo. Uwang sa iro. Dili karon ordinaryong iro, Isabela. Unsa? Mawag karon ang lubo nga imong gipangita. Isabela, Mamatay siya karon sa Uy, boss. Kiraan na imong armas sa gamiton, god. pagkuha ng imong magamit. Kinilang pistola ako, boss. Pero, kinsa may atong pangandaman hindi, boss? Ang lobo. Ha? Mangayan tag lobo, Bruno. Dali na. Gawas na. Boss! Niyan ako sa pahay sa akong kaaway. Basulan mo ang imong pagpusil na ako, Jack. Basulan mo! Ano na kusod sa bahay, boss, ay. Paano man kung mamatis uwang siro? Wala ka. Narang salpahis. Karon ka, Jack. Hoy! Unsa man ka? Naa ka diha sa kakahuyan! Gawas diha! Nagtuo kang mahadlok ko nimo? Ha? Di! Nakatakan siya!
Gipaakan ko siya. Mauna kining sinugdanan sa imong tunglo, Jack. Ubanan mingi mo sa among kalibutan. Kinahanglan makapaulit ako sa bahay. Kinahanglan ko'y mahibaw nga ako ang mipaak kang Jack. Tayo, nganong may kalat magkakunong niya? Kalit lang kong gikulbaan. Nganong magkahanak? May tingaling mamalita sa inyo, Isabela. Unsa? Lawang na gabi eh. Pero ang uwang sa imo, mao ni ilanan nga ni ara sa duol ang lubot sa iyo, dili ba? Oo. Pero unahon ko na yung kaluwasan. Tayo, Sige na, Isabela. Doon na lang ko susihon. sige. Pero mabalik ka ba? Mubalik ko. Doon na lang ko susihon sa amo. Sige, pauli na lang. Yatod ka sa inyo. Dala, ipay mo tang di ka sa sopa, boss. Dali. Boss, di madana ko, boss. Kinahanglan na akong duty ka hospital, boss. Mamatay na ko ini. Boss, ayaw kumatay. Pag-usa na ito, Brad. Kumatay ka. Panigamot, ginawa, boss. Panigamot. Uy, misidlit ang dalang dugo sa mong liyo, boss. Kinahanglan na matay di ka hospital, boss. Teo, salamat ang yato ni mo si Isabela din sa bahay. Kinahanglan nga naa sa luwas si Isabela samtang wa ko manang hinida. Pero makahimo ko sa pagpanalipod sa kong kaugalingon tayo. Dili mahimo nga magsalig ka, Isabela. Wa ka makailas sa imong mga kaaway. Lakaw na lang tayo. Pero, balik kung gusto kang mutabang na ako. Oo, mubalik ko. Magpaabot ko nimo. Oh, pabuta ko. Isabela, di mo mugikan. Dito naman may maglakaw-lakaw sa kalsada, ma. O kalit lang nga, nabati na mo ang uwang sa iro. Unsa? Mauna, ma. Unya, kalit lang may unong si Theo. Kalit ko na siyang gikulbaan, mao nga, gihatod ko niya din eh. Isabela, unsa may tanaw ni mo ni Teo? Ha? Isabela, kinahanglang imo sang ilhon o maayo kung unsa gyud ang tinuod nga pagkatao anang Teo. Oo, ma. Suhito ka ba sa gigikanan anang Teo? Wa ko mahibaw, pero may May unsa? kapikas siya. Unsa? Isabela, kapikas? Buti pa samot nga minyo siya. Ha? Og si kinsa man ang babae. Ang iyang asawa. Si Greca, ma. Unsa? Kung mauna likay si Teo, ayaw na pagkuyog niya. Ma, Kung mabalik siya, makiksulti ko niya. ayaw lang kasuko ni Wa Theo, ko ma. masuko niya. Pero dili ba yung tan-aw nga makikuyog-kuyog ka niya nga usade ka minyo. Basta, ayaw nagpaduol kang Teo. Kay minyo siya. Boss, panigamot, maabot tayo sa mga boss. Panigamot. Tayo pa. Dala ko sa ospital! Lagi, lagi si istorya. Ginawa na. Muna na ako, Teo. Nausa na si Jack! Gadagang dugo! Nausa man na siya! Di ba aking liog, Teo? Usap ka na kong iro. Usa! Dali! Dadlo tayo sa ospital! Dali! Unsa makita ang gilakaw ni Theo? Nganong palit pa lang sa nilakaw? Umrag, mabalakon kaayo ang iyang naong. Unsa akong buhaton ini? Di na masugod si mama nga makigsuod ako ni Theo. Nganong ako masadyang nasultihan bahin sa kapikas ni Theo? Huwag na unsa man ko. Nganong ako magibaliwa ang akong saan ni Greg ang alikayan ako si Theo? Naunsa naman ko? Pero kibati ko nga si Theo ang makatabang ako sa pagpangita sa may patayng mananak ni Lolo.
Usa man dinahitabo ni Jack. Klaro kayo. Gausa ka lubo ang ipaak sa liog. Tiyo, Bruno, nagpurugya pa ko. usa man nahitabo. Ngano na pa kan maluban hanap si Boss Jack? Buti di. Dito magugusod sa bahay. Pero si Boss Jack, di ka buwas man yun. Mautong niapas ko niya. Nakita lang ako nga. Gipugno si Boss Jack o mananap. Unya, mauto, ako kinikipusil. Mayon lang kay niambot ko. Nain ko ba mo siya? Ambot, ako makabantay pero pinagan siya. Murag, natlog siya sa akong pagpusil niya. Mao ba? Mabuhi pa kasi Boss Jack, tiyo. Mabuhi siya. Anong nakasiguro man ka? Dako kayo ang saman nga niya sa liog ni Boss Jack. Kung dagan kituko ang niaga siyang liog. Mabuhi siya. Kana ang ibutang siya muna. Ha? Dili ka lang. Pero mubalik ko din eh. Bantayin si Boss Jack. Lang ng gabi pero wa pa mabalik si Theo. Unsa pa may gihuwat tuwa diya sa bintana, Isabela? Di pa ko makatuog, ma. Naglibog pa nga ako una-una. Di kunitan pa rin mong espada sa imong apuhan. Mao kini ang mapatay sa kriminal nga lupo. Isabela ayaw pangambisyon. Lisod na butanga. Ma, Ug tumana gyud akong gisulti. Likay na si Teo. Dili ka na moatubang kung moanhi siya. mama Sa ako nagiingon nimo. Baka gugpa og relasyon ng gugma. Ug nakita ko sa imong mga mata ang gibati mo kay Teo. Ma, Dili ni makaayo nimo Isabela. Mausa ako nagkikaingon. Palayo kang Teo. Bruno, dugay man nahuman ang doktor sa pagkatiman ni Boss Jack. Unsa man ni nato? Kisay nagtungo din ang Jack. Oh, kami. Kumusta siya? Sugatan na lang siya sa mamahay mo niyang kwarto. Boss Jack? Kumusta mo pamati? Unsa man sa pagtanaw nimo. Natural, sakit ang akong liog. Boss, unsang tanga sa mananap ang nakapaak nimo? Dakong ero. Pero, dili ero. Usa ka lubo ang paak na ko. Theo! May sakit na sa akong liog. Ayaw tingali og sulti una, boss. Pahuway lang sa... Bitaw, boss. Ayun lang na pagtabi. Kay, bindahian ba na yung liog? Panuway! Ang nga mag-amping ka, Boss Jack. Kasakit yun! Boss, kaya asa ni magkuubos. Ayun sila nga, boss. Kay, magaso na yung dugo sa yung liog. Usam. Bantay siya din eh, Bruno. Oo, pero ligo din niya. Unsa man, boss? May bawon ako yung mga inahan nga. Siya ni tabot. Ayaw! Nga naman, boss. Huwag na nun dili makagusto nga may baho ang imong inahan sa naitabo nimo, boss. Basta, ayaw lang siya sultihi. Naibaw ko nga mabuhi ako. Oo, kung mo imong gusto, boss. Gusto na akong mapauli. Labas pa ang samad sa imong liog, boss. Pero doon namin kabaol. Manawag nga akong inahantaron. Panuway, kasakit sa akong liog. Di ka mahimong mo trabaho, Boss Jack. Ika, boss. Paway lang mo na sa hospital. Pero dili mahimo. Dili mahimo nga dili masugda ang trabaho sa bahay. Akong sakit pa na. Si mama ka nang nawag. Tiyo, ikaw ang saligan sa akong iba trabaho karon. Oh, unsa ba ang may patrabaho na ako, Boss Jack? Prisuhan sa basement. Unsa? Pero mo pauli na ako, boss. Sige, balik tayo na. Hello, ma. Kinahanglan ikasultihan ako si Greka. Kinahanglan mo sulti siya na ako sa tinuod.
Kinahanglan. Greka! Kumusta nang imong boss? Nahibaw ka sa nahitabo ni Boss Jack. Kung mao ka na, ikaw ang mipaak niya. Oh, Ikaw gini ay. Usay plano mo ni Jack! Ganong emosyon gibatakdan! wa lang. Ganahan lang ko nga mudaghan ta dinhi. Og do natin mapasanglan kung do na may laing kadaot ni ining Dili mo kinahanglan buhaton ni Boss Jack! Gusto kong buhaton ang gusto kong buhaton sa iyo. Og dili ka makapugong nako. Kinahanglan hulungan mo ka ng plano ni mo, Greka! Muhunong lang kini kun imo kong patyon sa iyo. Greka! Naunsa ka naman! Wala ko makasabot sa dagan sa imong utok. Ako wa makasabot sa imong utok. Wa ka na musubay sa husto natong buhaton. Misimon ka na sa atong misyon ni Dapita. Greka, ayaw na ni Kusma. Unsa ka kun? Si Isabel ang akong patagdan sa'yo. Sa! Ayaw ka na buhata! Ayaw ka! Sige! Pati ako! Pati ako! Kada lang ang paagi na makapubang ka na ko. Unay ako sa pagpatay! Yan gibuyan ko mo, ha? Ang pagpatay lang na akong angay ni mong buhaton sa'yo. Aron makapugong ka sa gusto kong buhaton. Greka! Sige! Pati ako! Unsa pa imong ipaabot? Greka, nga nung naingon ka man ini. Tungod ka na usab ka! Og makapugong ka lang sa akong buhaton kung patyon ko nimo. Nanong igo ka lang nitutok na ko. Mo ni gusto nimo mahitabok dili ba? Kita na ang kaaway karon sa'yo. Ili ko mo atras og hagit sa kinabuhi. Kung mawa ka man ako, dili sab ko musugot nga maadto ka sa lain. Naunsa man ko. Maram akong nagkaulog maayo sa gisulti ni mama nako. Dili na siya gusto nga mapaduol ko ni Theo. Saan man nila ako? Isabela, mulakaw ko. Ay paglakaw ha. Ayaw ka bala ka ma. Anira ko rin Isabela, yan ako. So, Isabela. Manang nida. Nasuko ka na ako, no? Wa ko masuko nimo. Pero wala ko kauyon sa imong pagpamakak. Unsa? Makigsulti lang ko ni Theo. Dili ka na makigsulti tiyo, Isabela. So, na sabay, kung di ka gusto masuko ko nimo. Papasilo ako, Theo. Unsay buti pasabot ini manang? Nganong ipasud mo si Isabela? Binyo ka, di ba? Unsa? Minyo? May kapikas ka. May asawa ka. Ug na kung saang imong pagpaduol sa akong anak. Unsa na bala ikasulti sa imong asawa? Ha? Nakasabot ka ba sa akong gisulti, tiyo? May asawa ka o kapikas, dili ba? Kapikas? Sigri ka ang imong asawa. Kapikas. Sigri ka? Oo. Kapikas ko siya sa unang panahon. Sa... Usa ka pagluibag imong gibuhat sa imong asawa. Dili na ko asawa si Greka manang. Igo laming giparis. Pero dili na ko siya asawa. Unsa? O kana. Giparis lang mi. Sa among labaw. Ha? Gibuya mo? Gibuya? Unsa man ang buya manang? Tiyo, ayaw na lang gani pagpabuang-buang. Lakaw na. Ug ayaw na paduol sa akong anak kay di ko gustong himuon lang nimo siyang kami. Lakaw na. Oh. Unsa man eh? Nganong nasuko man ako ang inahan ni Isabel? Ay, salamat. Nga nagitas inyo, boss. Oh, boss. Ako na maagak nimo pa yung sa bahay.
Aray. Kasakit sa liog. Oh, dali na, boss. Kinahanglan makasulti ka na sa bahay. Bruno. Kinahanglan tawgon ang mga panday. Kinahanglan masugda na ang pag-usab sa bahay. Kinahanglang mahimong normal gihapon ang pagpadagan usa kong kinabuhi. Isabela. O dili mahimo nga magtago na lang ko dinhi sa bahay ma. Isabela. Unsa naman tayo? Napurma ng prisuhan? Oh, boss. Theo, naibaw ka tingali sa ni asa kong una-una. Oh, boss. Nahibaw ko kung para asa ka ng maong prisuhan. Prisuhan ka na sa ero, Theo. Pero, karon nagduha-duha na ko. Kung ero ba ang masud ko anang maong prisuhan? Unsa? Kay unsa man kasi mong pagtuo ang posible nga masudan ng maong prisuhan, Boss Jack? Ako. Ikaw ang masuda, Boss Jack? Oh, posibleng ako ang masudya. Tungod kay napaakan ko og lobo. Huwag ka mag-ulpos nga napaakan kag mananap. Kung nganong mag-uol man ko, Theo. Kamo ang angay nga mag-uol, Theo. Kung mahimo na kong lobo. Boss. Ang imong mahadlok na ako, dili ba? Ha? Oo. Angay may mahadlok kung tinuod man nga mahimo kang lobo, boss. Mao ka na ang imong misyon, Theo. Ang unsa, boss? Imong trabaho ang pagbantay na ako kung mahimo na akong lobo. Nahibaw ko nga makatago kang sekreto, Theo. Sa tanan akong sako, ikaw ang labing seryoso. Boss. Ug gusto ko nga imo kong kuhaan og hulagway kung mahimo na kong lobo. Nga na kasiguro man kang mahimo kang lobo, boss. Tungod kay mao kini ang nahitabo ni Densyo. Di ba? Pero wa ka ba mahadlok ka maghuna-huna sa mahimong mahitabo nimo, boss? Theo, Theo. Gusto kong mahimong gamhanan. Nagtuo ka daing gamahanan ang mga lobo, boss? Oh, Theo. Gamhanan sila. Mao ka na ang gisulti sa kong apuhan. Gamhanan ang mga lobo, Theo. Ikaw, may idea ka ba? Bahay na ng maong mga linalang? Kuan. Wa, boss. Matod pa sa kong lolo, Theo. Ang ilanan kung mamahimo kang usa ka lobo, mao ang imong samad. Mao ba, boss? Oh, Theo. Mao ng ilanan. Busa. Kuhai og picture ang akong samad sa liog. Unsa? Salamat ka nakahuman ako sa kong tuyo sa eskwelahan. Magalit na ko pauli.
Dili mahimo nga magduda si mama nako. Wala mo balik sa tayo. Tingali, naiubos siya sa kisulti ni mama niya. Mayong hapon, Isabela. Reka, maayong hapon, Sad. Niasa din kayo ng dapita sa katuban? Kuan, ganahan lang ko nga magpahangin din yung dapita. Onsa? Mahimong mangutana. Bahin sa onsa ka na, Reka. Nasuri pa ba si Thea din sa inyo? Wa na. Salamat nga wa ka na makigsuot ng Thea. Ayaw hatagi og malis siyang among pagdinagdanay ni Theo. Wa kini sagol nga malis siya. Greka. Salamat kung mao ka na. Kay nagkuusap kong naghuna-huna nga matangis siya sa lain. Ayaw ka bala ka, Greka. Ikaw lang ang tag-iya ni Theo. Ako ka ng lauman, Isabela. Tungod kay napalaka ko nimo. Unsa? O unsa magikabalakan nimo nako, Greka? Nabalaka ko. Nga maproblema kas umaabot kung magsigig pa doon nimo si Theo. Unsa? O unsa po ipasabot, Greka? Adunay nga utang mahitabo kang Theo, Isabela. Kung makiglambigit sa laing babay. Unsa? Tinuod ba ka ng imong gisulti, Greka? Oh, tinuod ni. Busa kung importante nimo si Theo. Ayaw yung patintalpisan pa kung siyang mapakitag gusto nimo. Kana kung may kaluoy na kang Theo. Mahimo bang mahibaw-an ako kung unsa ang posibleng kadaot ka mahitabo ni Theo? Oh, posible nga dunay daot ang buhaton niya ang ako mga kinikanan. Unsa? Theo, tanawa nga akong samad. Oh, sige, boss. Ako tanawon. Eh, tagtanga ka ng bindahe sa akong liyog. Kasakit pa sa akong samad. Unsi nakita mo sa akong samad, Theo? Boss, dili maayo ang kipakita si Samad. Kaya nga no, naunsa man akong samad, Theo, ha? Ayaw na lang. Hatagin na lang akong sa amin. Naaraang sa amin sa ibabawaan ng aparador. Ambi na! Oh, ganit lang, boss. Dira, niya ang sa amin, boss. Ambi. Gusto na akong makita sa akong samad. Theo, tanawa nga akong samad sa liyog. Yung sa mga gamay kini. Unsay huna-huna mo niining akong samad, Theo? Kikinalang magpalikunan ka ng presyuan, boss Jack. Unsa? Uy, naunsa mo ka? Puro ba nahadlok? Huwag ko mahadlok ni mo, boss. Pero nahadlok ko para sa kaluwasan sa mga tao ilang napita batok ni mo. Kung mao ka na, ay mong kabalakan. Unsa may mahimo mo ni Ana? Kinahanglan mapalikunan kining maong presyuan. Timan ilang ang tanan kong gisulti, Isabela. Ayaw ka bala ka. Ako nang gitiman-an ang tanan. O di na ko magpaduol pa kang Theo. Maayo. Mas maayo nang dili ka na lang yun makigsulti niya. Kay tinglig, unsa pa'y mabuhat na dautan sa akong mga ginikanan kang Theo. Ayaw ka bala ka. Di na ko magpaduol pa kang Theo. Di na ko makigsulti niya. Oh. Mulawas na lang ko sa amok, Greka. O salamat sa mong pahimang no. Pasalamat ka. Nagtiligid ko makatugbang sa kabangi sa lupo ni Theo. Kay kung makatugbang pa ko, dugay tanakan kilapa, Isabela. Nana, ligo ng maong tangkal zero. Bisang pila pa kay Roy yung pabutang niya. Di kita mapawag. Salamat kung ako na.
Nanong nagtinir mo silang tangkang sa iro din silang lahom sa bay. Mahilig sila mga mananap. Oh. O gusto nila kining taguan lang din sa ilawom sa ilang bahay. Gusto ikaw. Ayaw gyud panabi ha. Ha, di na may tabo. Unsa man? Daghan pa ba ang inyong trabaho nun? Kuan, dagar pa man eh. Mura ni tiwason total. Takdo marong gabi. Takdo lang buwan. Taktol ang buwan? Oh, mura ning huto ng materialis. Ayaw. Sa? Sa sunod adlaw na lang tiwas ha. Uy. Mayo tingaling amo na ning tiwason, sir. Dili mahimo. Sige na. Panglakaw na mo. Nasuko ko, sir. Ha? Wa ba ko masuko? Di na lang ko gusto nga magabian mo dinis kakahuyan. Usa paglakaw na mo. Sige. Ma? Niya ka sa gawas? Nganong nadugay man ka? Nagkita mi ni Greka, ma. Mao nga nalangan ko og gamay. Greta, ang pangasang uno ni Tiyo? Oo, ma. Unsa man? Giaway ka niya? Oo man, ma. Pero unsa? iya lang kong gipahibaw nga kung makigsuod pa ko ni Theo. May daot ang mahitabo ni Theo. May tao nga nagbarog sa unahan. Si Theo ka na. Nagbarog lang siya, ma. Ugwa maglihok ka nagtanaw na to. Dili ka lang. Kahit sa dig-o nito ka na. Ma, mapasagin na lang si Theo, ma. Ay na siya gilapti. Ma! Tuwagin si mama. Iyag kang kituol si Theo. Nganong di na makasama kapuy ang Tiyo? Magsamok-samok ka na gid sa akong anak. Malan. Mahimo bang makisulti kang Isabela? Dili mahimo. Pero bisag sa kadit lang, manang, importante lang kayo nga akong tuyo niya. Unsa pa kasultihan nga dili mahimo makigsulti ka sa akong anak? Kung unsa man na imong tuyo niya? Ako'y sultihi anak. Og ako na mo palahaw sa imong tuyo nga to ni Isabela. Pero kinalan nga siya lang nga akong sultihan. Dili lagi mahimo. Unsa ka ba? Gusto gyud kang dunay daw ta mitabo nimo sa akong anak. Ha? O ngano nakasulti man ka ana manang? Unsa may mahitabo namo? Gibauran sa imong pares nga si Greca si Isabela. Nga di gyud kuno ni magpaduol nimo. Tungkay dunay daw tang mahitabo nimo. O posible pang maangin ang akong anak. Usa? Si Grika ang misulti ana? Oh, si Greca. Ang gibuya sa inyong aglikana nimo. Kano sa man nagisulti ni Grika kang Isabela? Ganina, giatangan niya si Isabela sa dayon ng pauli ini dini. Kita na si Grika kang Isabela. Sige manang. Salamat sa pagpahibaw. Dili mahimong tunay magsamok-samok sa akong anak. Dili. Gano'n di ka magit mahimutan, Grika? Unsa na ba sa ikalagutan ni mo na ako, ha? Ngano nakigsulti ka naman sa ni Isabela? Ug naghimo-himo ka pag-istorya aron mahadlok siya nga mudol ako. Oh. Dito ka na sa biay sa ila. Oh, dito ko. Ug ang iyang inahan ang misulti nako nga imong gihadlok si Isabela. Gadto na mahitabo na mong daotan. Kung magpaduol ko niya. Oh. Kay mama bitaw na mahitabo nimo. Og labaw na ni Isabela. Kalusa ka man mohunong sa pagpanghilabot sa akong mga lakaw. Theo, wa ko manghilabot sa imong mga lakaw. Igot talagang kiabagan. Og bantay ka tong Jack. Karong gabi takdo lang buwan. Og posible nga mausab siya. Og mabuang siya. Oy. Kanindot ba nimong tan-awon din hing naglingkod-lingkod slow ni Isabela? Nagpaabot ko ni mama nga mabalik, ma'am. Naasa sa eskina, may gitanaw lang. Unya, maglingkod-lingkod ka na lang yun diha. Human naman ko sa giasay ni mama na nga buhaton, ma'am. Okay, nahuman ka naman, maong magpahayahay-hayahay ka na lang sa imong baga din hislon. Mga 5 minutos pa man sa kung naglingkod diri, ma'am. Ay, Isabela, daginutang oras, day. Samtang magpahangin ka din, siligi sab ng mga layang dahon, day. Oo, ma'am. Ma'am. Diin ka masabdi ay nida. Nanong dito magkagikan sa iskinas kalsada? May giabog kong tao, ma'am. Kinsa man? Si Teo. Unsa? Ma, nilakaw na pa si Theo, ma. Oh,
Bilakaw siya. Kinsa nang tiyo nga imong giabog ni da? Si Tio, ma'am, ang higalan ni Isabela. Pero bilakaw na siya. Nay, sas. Unya na ng inyong tabi, oy. Paghikay na mo og para panihapon. Kapoy na inyong duha. Dali na sa sunod sa bahay. Hapon na. Huwag kinala ito kumupundo sa bahay ni Boss Jack. Dio. Oh. Dio Gulo. Nabalik ka na. Oo. Og si Greg ka lang ako naabtan din nga magipamati sa lawas. May samad siya. Nahibaw ko. Misulti siya nako. Dio. May gipatakdan si Greg ka. Si Jack. Ano siya? Wala gina niya isulti nako. Naadlo kong gusto din mo, Tiyo. Oh. Pero karon, kinahanglang mahibaw ka sa rason kung nganong ako siyang ipatakdan. Ug unsa man kuno ang rason, Greg? Ganahan lang ko nga mudaghan ta inyong dapita. Hindi ka na maayo, Greg ka. Tungod ka dili sama og dagan sa akong utok ang mga tao din Bisa patakdan pa nimo ang tanan. Dili gyapon ta makasiguro nga kita ang ilang sundon. Sama kang Boss Jack nga gipatakdan nimo. Kay gano man tiyo. Usab na si Jack. Gidawat niya sa dakong pahinangop nga matakdan na siya sa pagkalubot tiyo. Usa? Mao ka na tiyo. Lahi siya og gusto. Ganahan siya nga mahimong lubo aron mahimo siyang gamahanan. Usa? Ayaw ka bala ka. Musunod na ng tawhana sa tumando niya. Kung hingpit na siyang mahimong lupo. Ug karong gabi ina ka na. Gusto. Takdol ang buwan karong gabi, tiyo. Ug mao ka na ang rason nga kinahanglan bantayan ako si Boss Jack. Tungod ka nahibaw na mo, unsa mahitabo sa bag-ong pinatakdan. Nahibaw ko. Dili sila makakontrol sa ilang kauhaw. So, nagibati na ako. Kainit sa akong lawas. Bossy! Bossy! Ayarin mo kita ni boss. Oh, saan? Okay na ka? Mayo na ka? Hapit na. Pero, Boss, anong tutok ka na ko, boss? kalami. Ha? Uy, kalahin mo boss sila may boss. Ako lami na ko ron. Ang tubig sa bahay. Oh. Lakaw. Kuha ikog dagang tubig. Kaya giuhaw ko. Kami nung nabayad na ka, boss. Sige, boss. Unsa na akong gibati. Murag-murag. Gilas ang akong lawas. Uhaw tayo. Nga naman Dili mo masabot akong gibating kauhaw. Bruno! Bruno! Dali ah! Dala ko sa kabitser din nga tubig! Ngano nakasulti naman sa kasekreka? Kamay daw ito mahitabo kag sayo. Unsaon makadiay nila sa sayo? Nahibaw ko man doon gusto isulti na ako sa sayo. O kung unsa man ni, kinalang ako ning mahibaw. Isabela, wala po. May paliton ko dito sa skina. Pero mabalik din ko. Pagluto na kanon, ha? Oo, ma. Sige. Ay, biyayag mo linungag, ha? Di lagi, ma. Maningkamot lang kukutob sa kong mahimo. Mamahimong normal ang dagan sa kong kinabuhi. Maglupag na lang ko. Isabela? Ayo. Nagunsa ka na sa kusina. May importante kong tuyo nimo. Unsa ka na sa'yo? Isabela, kinalamangan ka. Tungod kay takdol ang buwan karong gabi una. Nga naman ay kontakdol ang buwan sa'yo. Ang bangis nga mananap. Musuroy siya matagtakdol sa buwan. Usa kinalang nga sayo mong manlang ka. Ilak ang tanang pultahan o gintanak. Ug ayaw giniginablihi samtang gabi pa. Ug takdol ang buwan. Nga naman ay sa'yo. Usa may mahitabo kung takdol ang buwan karong gabi. Wala may baw. Wala inay baw. Apan,
Inalang mangandam ta. Tungod kay lain ang dagan sa panahon karon. Ang bangis nga mananap, kaya nasigpatan na sab sa kakahuyan. Unsa? O dili ko gusto. Ngabay daw tamay tabo ni mo, Isabela. Tayo. Naibaw ko. Nga dili na tagawas nun nga magkita. Pero kinalamay baw ka. Kung unsa ka importante nako. Di mahal ti ka, Isabela. Unsa? Mao ka na, Isabela. Mahal ti ka. Pero wa ko'y mahimo kung dili ko nimo may mahalon. Malaglahi ang atong kalibutan. Pero igo na lang nako nga may baw ka. Kung unsa ang niya sa sud sa akong kasing-kasing. Tayo. Dili mahimong tubagon nimo ang akong gibati, Isabela. Igo na alang nako nga mag-amping ka. Ug niya pa. Ayaw na gid paduol kang Jack. Unsa? May problema si Jack karon. Ug dili ko gusto nga maangin ka. Unsa? Usa, kinahanglan nga likayan sa mo si Jack. Uspon ko. Mahal ko ikaw. Ug magtanaw ko nimo sa layo. Ayaw ka blaka. Sige, ato na ko. Tayo. Sige, ato na ko. Unsa to ako nabati ang isulti niya tayo? Kimahal ko niya. Ug unsa sa nagibati ko para niya? Iingon sa kinahanglan makasulti pa mi. Tayo! Tayo! Oh, wala siya sa palibot. Wasap siya sa daan paingon sa gawas. Ay, magkasa sa'yo. Dali ko niyang nawa. Kung saan nilang magipatid para kang sa'yo. Anong gusto pa man kaayo kung makisulti niya. Boss. Kaya lang, boss. Ang sa mong kakalain ba ni mong ginamnan sa tubig? Kung mura mo. Duha ka tuig nga way ng tubig. Ano ka? Kuha ay pong tubig. Kuha ay pong tubig. Uy, ikaw pa tayo mo pitsil sa tubig, boss. Sarwa pa yung kamawasi si mong kawaw dia. Huwag pa. Boss. Uy. Mag-anam-anam namdig. Kaayo imong samar siya. Kaya lang dagda. Lakaw na. Kuha ay pong tubig kay uhaw pa. Unsa? Ikalima naman yung pitsil, boss. Ayaw magreklamo! Tiyo, may niya ka na. Tabangi ko nga matangtang ang kahong akong gibati, Tiyo. Init ang akong lawas! Tiyo, init yung kaayo. Unya, wow! Ang adlaw. Hapit na mo sa ang adlaw. Unsa may nahitabo na ko, ha? Tiyo, init ang ako. Boss, kaya gabi, boss. Tiyo, di ka. Bruno, kinala mo pa uli ka na. No, isin mo batasan tayo. Karong pagi kanabot, yung mga kubalion. Yan ako, magkatiman ko ni Boss Jack. Boss Jack, prakta na si Bruno. Ako na ang bahala ni mo din, Hindi pa di mahimo kung kamo nagduha ang bantay na ako. Hindi na mahimo! Unsa? Bruno, nakaw na! Pauli na! Huwag ayaw ipagbalik din, karong gabi na! Unsa? Uy, kalain mo batasan tayo. Anong ka gusto nga mabalik ko din, ha? Kinahanglan magkapahuay kasi inyo. Hapit na mo gabi, Nakaw na! Dili mayo nga magabihan ka din sa daan. Uy, kabati ni mo batasan tayo. Tawa ko ni Tiyo, boss. Tanawa ko ni Tiyo. Nakaw na, Bruno! Pauli na sa inyo. Sa? Uy, ano na mo batasan, boss? Dumam kay pinalabi, boss. Wa ko'y pinarabi! Waray. Ang importante nga! Uhawin kayo! Boss, kalima na ng pitsin nga ang inom. Nakaw na, Bruno! Pauli na! Isugaw yun ang Tiyo, bati. Pero, boss, boss. Awas, Tiyo, boss. Pauli yung ko. Pauli na lagi sa inyo! Pauli na! Masuko. Masuko yung Bruno kung dili ka mo lakaw! Lakaw na! Nakakot. Sige. Ito na ko. Unya, unsa may sunod na kung buhaton ni Tiyo, ha? Idiktabon sa kangit-ngit sa kalibutan. Kinahanglan mo sud ka na sa presyon, Boss Jack. Unsa? Tiyo, mulakaw ko. Asa ka man. Mangayam sa layo. Grega. Dili mahimo nga maghimo kag laing krimen din. Pero takdul ang buwan, Tiyo. Mahimo mong pugngan ang imong pagkausap. Gusto na kong sundan si Theo. Pasag nilang na si Teo, Grega. Ayaw na pagpaduol niya.
aron musunod siya sa itong plano. Nausab na siya. Nahibaw ko. Tungod kay Tungod kay unsa tiyo. mahitabo na ang gitag na Unsang kitag na tiyo Gudo. nga mahigugma si Tiyo sa kaaway. Unsa? Mao ka na ang tag. Kung kinsa ang higugmao ni Tiyo, mao ka na ang atong kaaway, Krika. Posible ka nga si Isabela. Unsa man to gisulti ni Theo? Tinuod kang iyang gisulti nga mahal ko niya. Kun mao na, managsamang among gibati sa usag-usa. Unsa pa may gilantaw ni mo des bintana, Isabela? Di pa ko makatuog, ma. Katuog lag una dito. Unsa man? Naguol ka ba sa ko pagdili nimo nga dili na makigsuod atong Teo? Kuan, ma. Isabela, patya nang gibati nimo ni Teo. Ma, Nahibaw ko kung ano sa'y naas imong kasing-kasing. Pero kinahalang imo ng patyon, Isabela. pero mamurag. Unsa? Murag dili ka makahimo? Mao ba? Ambot, ma. Katuog na. Kalimti si Teo. Sige na, isira na ng bintana. Tiyo. Gabi na. Boss, soda sa presyon nga gipahimo ta. Alain na Diyos pumati. Uy, laing ang lawas. Sige na, boss. Soda sa presyon. Oo. Unsay bato na ako diri sa presyon, Tiyo. Huwag kayo buhaton, boss. Dawa sa pagpaabot sa mahitabo. Unsa? Nana, gabot ang oras. Tiyo. May sakit akong kaunuran. Ako nagkadaduhan kini presyon, boss. Tiyo! Tiyo! Nakita na akong kabukugan! Tiyo! Nakita ka sa upalit! Nakita na akong palit, Tiyo! Ang akong mura ng gimo kang akong mabuhok! Tiyo! Kasakit sa akong kalawasan, Tiyo! Kinahalaan toso ni nimo, boss. Huwag na mahitabo nimo. Dili mo nakapugan, lagi mo kausaban. Kalain sa akong gibati! Kainit! Gagsa ang kasakit ni mong gibati, boss. Gagsa ang kainit sa o. Gagsa na mahitabo nimo, boss. Tiyo! Ang akong baba! Ang ingon sa inaton ng akong naon! Nagka na magkausaban mong naubos. Kasakit na! Tiyo! Paulo nga kasakit! Tawa na ka, boss. Pusa lang. Kailangan malabang mo ang unang pagbati sa kasakit. Tiyo! Tiyo! Mawara ka na, boss. Sakit! Ayaw na tanda. Ang tusa lang ang kasakit. Tiyo! Ang akong kabukugan! Ingon sa gibanginan! Momo! Noon sa mga ko. Lamang man tagayo ang gabi. Pero, wa pa magudok ka. Si mama na hinanok na sa sahog. Pero ako, nagsikap ang akong mga mata. Ug tuwara kang sayo nga akong una-una. Naunsa naman ka siya karoy. Nana, nausap lagi si Boss Jack. Usa na siya kahingpit nga lubo. Nahingpit lagi nga lubo si Boss Jack. Usa na siya katalag sa lubo. Boss Jack, ayaw gubag ka lang imong silda. Ayaw pagawas. Dili mahimo nga makapamit ni Maka karong gabi na. Pugnan ko gid ikaw. Kalma lang, Boss Jack. Kalma. Pamati ako, boss. Putukin ko sa akong mga mata.
Dili! Busyag! Ayaw ko ba ka na yung musilda! Busyag! Ayaw! Iuwang na si Busyag! Nakanasama. May uwang na sa ang lobo. Nagtimailhan na sa ang uwang sa iro sa pangis ng kalaw. Sabila. Saka ba yung magdibuhat to eh? Lawam na gabi eh. Saan naman sa nag-uwang? Maunag karon ang mga lobo, ma. Unsa? Ibalik na sila, ma. Ay, pagsultihan na Isabela. Kinahanglan mga damdama. Misulti si Teo nga kinahanglan atong trangkahan ug maayo ang mga putahan, ang mga bintana. Unsa? Nakasulti gini ka mo si Tio? Oo, ma. Dali, ma. Atong tanawon ang mga bintana ug mga putahan. Kung likon ba kining magkasira. Magdali, ma. Ang martilyo. Dali. Darang martilyo. Og ang lansang. Haon Dali, ni ma. ana. Saan mo na di mo? Ipalikon sa mga bintana, ma. Ang binagkahoy nga ibabag, mabi. Oo. Ay, Isabela. Gusto ka niya itong gibuhat. Kinahanglan manikuro ta, ma. Atong sundon ang gisulti ni Teo. Dili mahimo nga doon na pailaing mamatay tungod sa lubo. Busyag! Kuntulan yung pagkalubo. Pada sa kaisog nini. Tutok sa akong mga mata! Dili ba mo magkagawas ka niya sa imong prisuhan? Oh, dili! Hapit na magguba ang prisuhan! Busyag! Pamati na ako! Tutok sa akong mga mata! Ayaw pang hagis! Oh. Sabila. Naunsa mo ng mga bintana. Kalain pa tanaw na nang gibabaga ng kahoy. Ma, dili mahimo nga magkasuod sila. Unsa? Usa na lang yung kabintana ang wa babagi kahoy, ma. Ang usa ka bintana na lang sa tubangan. Dali mapagdaog kahoy, ato ning babagan. Nasimutan o ba? Nasimutan. O, Tiyo Godo. Niya ang mga laykan. Mao na kini ang gingon sa mga maalam. May laing gustong muilog ining dapita. Unsa? Ang mga rebelde ka ng mga lobo. O gusto sila nga musanay dini. Unsa? Dali, Krika. Tultulon ta sila. Dili, Tiyo. Panahon na nga kuhaon ko sa Isabela. Unsa? Siya ang kaaway, Tiyo. O di ka ng laing grupo sa laykan nga miabot din hing dapita. Ayaw siyang padya, Krika. O nga nang dili man. Siya ang mga ngayam nga atong gipangita ni ning dapita. Dili ba? Apan kinahanglan si Tio ang magkapatay sa mga ngayam, Krika. Dili makahimo sa pagpatay kang Isabela sa Teo, Tiyo. Og nahibaw ko kung unsa ka importante kang Teo kana sa Isabela. Busa ako. Ako ang mapatay kaniya. Krika! Jack! Gusto na! Hapit na rin mo magkuha ang prisuhan! Ayaw kong poksa nga pasakitan ka, Boss Jack! Tutok ako! Ayaw pa na sa kahinam na imong gibati! Tuntula ang kahinam, Boss Jack! Mamatay ka kung mapadaan ka sa imong gibati! Tutukin ko sa akong mga mata! Kini! Hindi ko pa ni Boss Jack nasulta! Ayaw! Ayaw, Boss Jack! Ayaw! Naana, ma. Natrangkahan na nato ang tanang pultahan o mga bintana. Isabela. Naunsa naman ang bintana. Napulos naman ang babag. Kalain ba tanahon, anak? Bahala na kung unsay mahuna-huna ni Mama Risa, ma. Ang importante nga sundo na itong pahimangno ni Teo. Ano ni? Nagasulti mo, Tio? Gisupak ni mo akong gibaon ni mo. May ani si Teo, ma. Apan igo lang siyang may pahimangno na ako kakilang mga damta. Naligunon ta ang alis sa mga bintana o pultahan. Pero unsa ba kay ikasulti ni Mama Marisa kung mauli sila si Sir Fred? Masuko sila, ma. Pero kinahanglan protektahan ta ang ilang bahay. Sabila.
Ayaw ko katakiha! Ayaw ko pugsa! Ayaw ko pugsa! Binagan si Boss Jack! Sundan ko siya! Naa sa duol ang uwang ma. Kadiyot ha, akong liliun sa gamayng giwang sa bintana. Ma! Tanawa sa gawas! Unsa? Saan na paso-paso sa gawas? Mga irunak! Mga lupo ka na ma. O kita ang lang tuyok. Unsa? Dili! Kinaspangan ang puldahan, ma! Panganda, ma! Kinahalang dili makasudi sa bahay ka ng mga mananap. Jamila! Nalablo ka! Ayaw mahadlok, ma! Mas may daw tag mahitabo dato kung mahadlok na. Wala tayo mahimo, ma! Gawa sa pagsukol anang maong mga mananap. Ang espada ni Lolo, kuhaon ako, ma! Isabela! Kinaspangan na sa naputan! Isabela! Kinaspangan na sa naputan! Diara ang espada ni Lolo. Si Mama! Isigit! Ma! Naanak ko, Ma! Isabela! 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 Kinabusod! Sige, Sod! Kaya bason tumoy ng espada ni Lolo! Sod! Isabela! May hunong sila. Nadlok sa ibang gisulti. Wa sila mahadlok, ma. Igo lang sila may pahaway. O panganda, ma. Kung doon ay makasud, gunali ng sudang o. Ha? Ha? Sarod! Doon ay gusto musud ang sa kusina. Sarod ito mo. Mami, hadlok, ma. Kung ay makasud ang sa kusina, sud sa kwarto. O ayaw gipagawa sa... Isabela! Sige, sud mo! Sud! Kaya panghabasan tamoy ng espada ni Lolo! Ihulong na sab sila, ma. Bangkong nga kinabuhi Nagbian noon ko. Ibagagin ako May hapit pa mo silang Mario. May pag gisunod na kong tambang tiyo na. Nga mula ho sila sa bahay. Sama ron. Kalain sa uwang Hindog akong balibo. Hilain na ginuwang Magali ko. Sama ron. Ako bigmusa. May itog na stiyo. Murang ko uwang rusiro. Pag nagistalingin naiba mo ng uwang siro. Anong na mura na magnasa kong dool. Kagang ni Kibuy. Iyay ka. Nagliw kasagbutan. Sus. May pagmihangyo ko ni Boss Jack na. Nga, ato lang kumatuog sa ila. Ang nanasad. Unsa man ang duha ka mata nga mikilaw sa ngit-ngit. Mata sa iro man na. Mananap na. Dili, patay na ko ini. Dagan Bruno, dagan! Hey! Isabela! Awa ng lagupo. Namiya na to ang mga mananap. Wala bitaw sila budas, magma. Pura sila nahadlok sa kong kisalti. Sabila! Saan sa doon? Diyan ka lang, ma. Asa man ka? Akong liong sa giwang sa bintana ang kawas, ma. Ma, nagpunay silang away. Nagunay ang mga iro. Dili, ma. Dili, mga lupo sila. O nagpunay sila sa pag-away. Unsa? Nga naman na sila. Nga naman nagunay mo na silang away. Ha? Ambot ka ka, ma. Mura sila og nag-ilugay kung pinasa ang udas magsapay.
May mga tao nagdaog mga flashlight, ma. Tabang! Tabang mo! Na yung mga lobo dire! Tabang! Tabang! Oh. Ma, ang mga lobo nga nag-away. Oh, mama, nawa sila sa awanan. Unsa? Tabang mo! May mga lobo nga may atake na mo! Tabang! Marunggong mamatay dinaga na ni. Kay sakit. Patay na ini. Sungit mo na napan sunod ako. Marunggong iro pero ako pumuntos iro. Nanasap. Tabang! Tabang! Nasa akong agianan na akong ilo. Nagatupang sila ko. Uy! Uy! Ayoko kung sa atak. Uy! Maluhitan ka. Di pa ko gusto marabis. Wala. Patay na ko ini. Murag. Nanugkad siya. Mutasmag ako. Tukoy! Tukoy! Ayaw taon ko kung sa atak. Wala. Wala pa lagi ko ini. Tukoy! Ayaw lang tukoy! Kuta ha! Uso na to! Wala mo to! Tunay lang yung midasmag sa iro ka! Mudasmag kung tala ko! Tunay lang pugno sa kasaputan sa boss! Salamat! Dagan bro! Dagan! Bisit na laykan! Bisit na mga laykan! Hindi kong ibabagan sa ako untang buhaton kay Isabela! Rika! Dili na kinimayo. Doon nagli mga laykan nga nag-abot ka nini. Daan ako misulti na anak, Tiyo! Ang akong samad! Usod na kita sumay. Si Tiyo! Kinahanglang may baw si Tiyo sa gibuhat sa mga laykan! Pabotol na itong mabalik si Tio. Kinahanglang apason ko si Tiyo! Ayaw, Rika. Pagtuon sa paghuwat. Tiyugudo! Masaya ako, boss. Pero kinahanglan pasakitan ka. Ano mahulong ka? Dalo na ako siya balik sa iyong bahay. Ucha! Mga lupo yung nakita! Mao ka na mga manoy. Mga lobo ang gustong masuod sa pay. Isog kay sila. Gusto gyud sila busuod sa bahay. Ay, may sila pa yung napita, ha? Dito sila napita sa katubahan mo suod. O dito na sila mapadayon sa pagbugno. Ay, dali mo! Atong sa payong katubahan! Ay, dali! Ma, dali. Manood na kita sa bahay. Haunyaw sa uwan nato ng puntahan o bintan ng atong di pang mabagan. Anak lang ko na diha, ma. Unya tanan ako haon, inikhayag na sa adlaw. Theo? May buntag, boss Jack. Theo! Theo! May hitabo kami! Yung sa milupad ko! Boss, nahimo ka ng lobo kagabi. Unsa? Natakdan ka gid sa pagkalobo, boss Jack. Unsa? Nalipay ka gid nga usa ka kalubo. Oh, Theo! Tungod ay, natinuod ang akong pangandoy nga maghimo ko grupo sa mga lobo. Nalimot ka sa titulo sa tong gang? Lubo gang kita, Theo. O kinahanglan kitang tanan mamahimong lobo. Ayaw ka nagbuhat, boss Jack. Unsa? O kanang ka musugot, ha? Ha, Theo? Kinsa may leader sa tong gang? Ikaw o ako? Unsa magay sunod nga may tabo. Higalaan, dapiton ko kamo sa laing sumpay nining atong sugilanon nga naguluhan.
Matagtakdol sa buwan. Tagsulat, Maria Dina Bidad. Ubos sa direksyon ni Alex Repolyo Lara. Music kining alaga ninyo sa kanginan, Trifon Barilio Morales. Recording editor, Ariel Mancao. Soundman, Aldwin Napurda. Dalit ka news sa RNN Drama. O mo to ang kuan mga kalisteners, part 7. 7, 8. Ini sa tama mga kalisteners. Kayo na. Katugo na ni pormahan. Kaya limot-limot na. So, thank you so much for watching and God bless.